Gironda karon sa otoridad ang mga warehouse sa asukar sa Bukidnon sa padayon nga crackdown sa gobyerno batok mga dagkong negosyante nga nagahord og asukar sa nasod nga hinungdan karon sa krisis sa asukar. Si PJ De La Peña alang sa dugang detalye. Bitbit ang letter of authority gikan sa buhatan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. og mission order gisulod sa mga taga Bureau of Customs ug representante sa Sugar Regulatory Administration lakip mga pulis ug sundalo ang tulo ka bodega sa Crystal Sugar Milling Incorporated sa North Poblacion, Maramag, Bukidnon. Tungod kini sa intelligence report nga dunay hoarding sa supply sa asukar sa maong kumpanya. Sa inisyal nga investigasyon sa Customs Intelligence and Investigation Service o CISS, nadiskubre nga dunay 466,142 kasako sa raw sugar ang anaa sa ilang inventaryo. Kung asa, 264,000 kasako ang napalit na sa mga negosyante pero wala pa madiskarga gikan sa warehouse. Sa impormasyon gikan sa Office of the Press Secretary, gibutyag sa warehouse manager nga usa ka Javier Sagarbarya, ang Crystal Sugar Milling ang makaproduce og 2 million bags sa asukar matag tuig. Pero dihang gipangayuan sa mga kopya sa mga dokumento aron maberipika og masiguro nga authorized stock ang mga nakita nga asukar, gibutyag niini nga wa diha ang naghawid sa mga gipangita nga dokumento. Gibutyag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga padayon ang mga ahensya sa gobyerno sa operasyon batok sa mga sugar warehouses sa nasod. Kini nga lakang batok sa mga hoarder sa asukar ug aron mapaubsan ang presyo niini sa merkado. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.